ta sa purpose. Meeting ta. Oh, Meeting din. ang purpose katong membro o purpose atong meetingon. Membro ka sa purpose? Oh, membro. Okay. Base sa mo ang pagkonsulta about aning purpose, na magoy daghang mga abusado. Lagi mura. Oo. Ano ko sa doy? Daghang abusado ng membro karon sa purpose. Ang itabo mo base sa mo ang gimitingan karon Meeting din sila po. na ang mga kitabang na mo sa mga tao nga pobre gipang inom-inom lang. Why? Iinom ra nilang kwarta. Ay, ubad siguro. Mainom ka, migo, mainom ka. Gamay ra siguro. Bueno, bako, pero Mao ba ang parte ko na para raman na sa mga bata. itong mga manginumay na Itipay. membro sa purpose karong Domingo. Domingo. Among kwaon ang lista sa mga tao nga magsigig inom sigarilyo, babae, Ay ka. among pangtangtangon sa purpose.